Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kintaon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Puro magpuwang! Naraman ta diri kanina. Oy, diri naman ta kanina. Atras. Sep. Oy, unsa ka man mo? Nilaban man ka dito. Oy, mga Wala tulad. oy. Dito man sila nilaban. Kanina rin ka. Way bala. Wala pa gani ko nak, sorry kay nak ha. Di pa ako makadesisyon, ibalik ta ka nga to sa DSWD gyud. Oy. Ha? Naman yung mga proseso kung mo-adapt ang bata, nak. So mo ako giri sa dadon sa DSWD kaya yung mga requirements ana. Ni kaduha pa. Yung mama wa diri di ko makadesisyon ani. Oh. Naam gani ubang nga di mo agi sa saktong proseso gani. Makabata pa jud ilang pansagupon. Ya na pa jud ka nang kuan ram sagup ra kalit. Nahibaw ko ana, pero ang ako ba? Tinawad din taong kong barangay tanod nak. Nya mo diretso lang ko mga mga anomalya kina manay mga requirements. Yung yada. Tinamdam kang ninyo katotong gihatod Oh. sa DSWD last Stop. week. Aw. Tanawa na suko na inoon ni mo No. kapitan oh. Kap asam to kap umaw na gad ngis naban. No. Ni ana ra mo tulo. Sa Ikaw rin libog ng duguan ni lagi. di man nakalikayan gyud kay ngano naagod. Murag dakita man ta nagistorya gud. Murag Oh, ay kablaka ato na niya tong istoryaan niya to. Atol tong dulo niya siguro. sabda lang yan ninyo. Kay murag Wa man tayo ana. Wa man tayo ani agi man gid mi. Agi mausad. Onya siya po ni agi, kami ni agi. Wala baka to siya makaunahon na og di mauna. Awato na niya. Usa man kala siya sa Di mo. di mo magikog siya. Di ba? Ay, di ko ani ba. Ayaw na kablaka ato na niya itong istoryaan niya to. Oh, sige sige. Abangan ko. Oh, tabangan ni kay kablaka. Basta ang inyong gusto, laran ninyo. Basta ako. Basta, Oo. solid na lagi mi sa esquina. Aram Ay, mo back up kana. mo niya. Ako sa ni Agnihon si konsehal. Ari sa siguro mi. Sige sige Amo sa sige. doon si Kap. Sige sige. Sige. Sige, salamat. Salamat, Bye Jack. ka. Sige, Oh. aping mo. Sukur ba to yung kapitan? Ni anak ko look at you. Nano kay supporters? Samot juta ani. Samot juta magkamang ani. Ikaw nalalibak ko sa mga tao diri sa tibuok barangay. Kay ikaw manggod, dili ka kamao mo share sa imong blessing. Dili ka kamao magpadangog. Bisan sa imong mga tao, di ka kamao magpadangog. Samot ani. Aga naman, ayaw kabuni mo kamot. Ay kabuni, paminawa ko. Paminawa ko. O gisuod sa imong alipatakan ang ako gisulti nimo. Grabe sa di mo eh. Ayaw sa dinana ang akong igsuon ay. Correct. Grabe mo eh. Pisikal naman imo ha. Kunting restorya, ilan mo, respeto eh. Kapitan imo igsuon. Niya imo yan naon. Pagilom mo doon, pagilom! Mahalin ako igsuon. Sa? Hilom mo, Brad. hilom! Brad, may paani brad ay. Layasin ay mga asawa oy. Biyahe na. Nung unsa kay. Layasan! Oh, Layasan! oh. Kuyog mo doon, layas! Oh. Layas mo, kuyog! Kuyog mo, layas! Layas! Hoy! Correction! Layas! Dito ha! Layas! Follow me! Pagkuyog! Pagkuyog mo! Kuyog! Kuyog! Layas! Layas! Kabang, pagkuyog mo, layas! Layas mo! Layas! Layas! Layas mo, ha! Paglayas mo! Layas lagi me!
Pinagbisit. Ay, ikaw gilapit mo. Layas na siya. Ato na to. Nga to ta. Tana. Mo, asa ta ma? Asa mo to mo? Ato na to. Giunsa man ka. Giunsa man ka. Di, Lalagi siya nakitaan. Unya. ang akong cross na may si Kuya Baboy. Nai-crush niyo kang crush mo kuya babay. Oh, Unya, sa problema ana. Masakitan ko. Sinikay mo karibal. oh. O, tara, ato na to sa karibal. Timo. Tara. Ato na to ka na. Ato na to. Pero amo ikaw. Ato ganiha. Oh. Ato lang to ha. Mo ba? Alam kita. Okay ra gyapon kay Sa Kusel. Oh. Kutsel, kanang wa kutsel kanang nalamin to siya no. Sige. Ande man sugo padung ang pagulak ko. Oh, sige salamat kutsel ha. Sige sige. Nakituyo. Namoy tuyo nako. Oh, siya no. Oh. Kanang nakoy gamay hangyo di mo ba? Oh. Ato ni tabo ganina ba? Pwede di mo mabot si Mayor? Kana kana. Ay, wala problema na. Wala problema. i-upload ba? Ay, okay ra. Hoy, liwat Oh, kasi mo amahan ng bisyo. Liwat Ano man na, oy. Liwat kasi mo amahan. Saan ako? Ay. Sabri, sabri, sabri. Ay, ano? Ano mo ni? Ay, sa. Samutana ni mo anak. Liwat na ni mo bisyo sa pagtag. Kanya ko anak. Ngano giyon sa? Dai sabi. Tag sa tabi. Naradyo ka? Pugi ko. Liwat na kaya ni mo liwat. Naradyo ka? Pagawas pa lang yung armas. Ipagawas na. Unsam kaya na? Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dito ka, dito ka. Ay, oy. Pangutan na. Hoy, pangutan na. Hoy, pangutan na. Pangutan na. Sana unsa man sa? Ay, kun. Panindar kita. Liwat. Unsa? Ikaw. Kapitan ka, kapitan ko. Nagulit ako ba? Tara. Kap, nausan mo na ang kap. Doon sa magkap. Kap, nabangga ka sa ina ka. Kap. Ilan na magipulbusan? Ay, nanay, oy. Oy, nanay. Unsa? Gubot na makainin no. Oh, sige. Bagayo lang tadi. Ay, dili! Diyan, sakto ay! Diyan, sakto! Mo yun kung sinong bagay! Sa mga apil ko, hangin ko na! 1, 2, 3, baga! Oh, lagi. Hoy! Kada mga naon niya na yun na turta! Oh, lagi ang turta! Kali mo down. Patuloy ang turok. Kamu. Usama! Napay naon ni Usay! Way tingog-tingog! Murag kunggo! Napay naon ni Usay! Imuhang kauban! Murag birta! Itong hagdanan guba na. Ninyo! Unsa may gibuhat nimo diha? Dili. Ayaw na lang pag-apil-apil ani. Buhat masamad ka. Abang ako. Ha? Ayaw lang. Ano mo tabang? Ayaw. Trabaho. Gunit. Ayaw lang, kami na lang siya daddy. Daddy siya Daddy siya, no? na. Kami lang sa dungha kay ang bata di na pwede magtrabaho, ha? Dapat magduwa ra na. Mo na, damay kay kanak no. Di ba nak na amang kay bula? Oh, naapa. Oh, Ako to ka andar ha? ihatag niya kay para makaduwa-duwa ni siya. Sige. Oh, sa kalkuha nga to. Ako sa pasabton nganong dili siya pwedeng mo trabaho. Sige, dad. Ang bata dili pa pwede patrabahon. Kay ngano, pwede pa siyang magduwa.
Trabaho lang ko dadi siya no. Anad naman ko ng trabaho. Ano na kang trabaho? Oh, Ano, di mo ka gusto ko ng trabaho. katong sa una, katong mamasurap ako. Pero dinis ako kay siyempre ako na may nag-adapt nimo, di ba? Ako daddy nam ko nimo. Oh, Di ko gusto nga mo trabaho ka. Ang ako mo na ko spirtaan eh. Ang ako nga maduwa ka. Imo bang i-experience ang usa ka bata? Ha? Gusto na ko malipay ko magtan-aw nimo nga magduwa. Ayong trabaho kami. Ako lang ani ha. sige Nya. na. Kinahanglan gyud nga basta may gusto nimo duwa. Ang basketball lang. Di ka mag-jackstone. Ay, bilay. Ha? Babae man na. Amo ba? Abi. Nika, ang bula bi kay ato ni paduwaon si ninyo. Unya ikaw. Tanawa. Ikaw. Iya. Dugay naman. Dugay naman yung bula day no. May kay mo nataguan. Muna kani bibi pa si Nicole ani, si Nika. Nya karon ikaw magduwa nga to. Pagduwa nga to ha. Lako na duha na nga to. Ato ako. Katawa sa gamay dong anak ni. Ang bata. Di ba? Ang iyabang ka ng mga dialogue niya, di ba? Marag trabaho mo, good pirmi. Maluon. Salamat kayo, Dad, ha? Pasalamatan mo ko mo. Kaya i-adopt na to sa inyo. Ayaw ko pasalamati. Ang DSWD imong pasalamatan nga nisugot sila nga atong adapon si ninyo. Hala, di ay no. Oo, mao jud. Ako tani humanig atong sige. ang atong hagdanan in taon naguba naman na. Wa gyud dunit. Kuan ha. Kinahanglan jud nga pag nahinay mo daog nga nang atong hagdanan kay tan-awan ang hagdanan nato diha. Gani si Boyoyoy nabuwasan na to. Ay, Ginoo. Ako na lang. Tanaw-tanawang bata Tanaw si ninyo. Lingaw kay gada-duwa sa bata no. Murag karon pa man siya nakaduwa. Dad, awa, Dad. Kung pangutan-on ka sa mga tao, Dad, nga anak ni mo siya. Kanda mo ni akong gusto nimo ninyo nga malingaw jud ka sa imong pagkabata. Dad, kung pangutan-on ka, Dad, kung anak ba ni mo siya, unsa imo ito bag? Anak na ko kung kuan, anak gyapon Niya ako. kumana, Dad, nga lahi mo no. Nga naman di ay, naandad naman ko nimo, di ba sa una? Pero may kung anaon sa mga tao, nga kung di ka pareho, no? Tungkol na sa imong inahan nga gwapa ka. Ay, naliwat ka na. Imong mama in town. Wap agyo to, nagtrabaho pa. Kanas ako itong mauli. Bawa mo kang inahan at kuan mo working hard mo na imong mama. Good. Mga na naibog ka. Ana jud na, tibaw magkanak. Nya ako dinira mo ko sa barangay in town tuyo kay kini lang atong kuan akong degree in town nga level degree ra yun Wow, ko. what degree? Private law. Wow. Private law. What is private law? Private law is support to the people who don't have a private. That's why I have my law. So man, Dad. Muna May pang-dayo na lang ta, Dad. Titawas ninyo day. Nalingaw ko nagtanaw ni ninyo. Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sabi kay nakoy pangutanan nimo. Mante. Kanang nanagyud ka ilang siya no, gisagot na gyud kanila. Oh, O ba? Nya, pa-eskwelahon kanila. sunod ko ay. Ting eskwela. Wa sigurado na. Oh, Nya karon dadua na lang ka diha. oh. Dadua lang ka. Ay may kay maig aton lang ka sa muas. Ulan ti ka sugusuguon ti ka ba malampaso, magkuan ana ba? Mananghit ako ni Ate Nika ni Daddy Shano. Daddy siya no? Daddy, magdaddy kang siya no? Uy, ano kita magdaddy ka nga? Ubre na sila. Ano ko taon? Mo ba magdaddy ka? Ngiga ko ana. Unya, Nya. Aturo ko dito sila. atura ka. Hay, basta. Ayok saba atong istorya nimo ha. Ay pagsaba ha. Ayok pagsaba. Kadungog ka sa kong gisulti nimo. Oh, lagi. Oh, ay basta ha. Ato ra to ayok pagsaba. Oh, Sige, pagduwa na dia. Alis ako ha. oh. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ninya, Oh, mayroon sa ubin, ako'y balitan sa ubos. sa to palit to. Pakagigutom do? Laray. Dagan ni kurto. Dagan ni Sus. karta. Mukha ako nagtag snack nga pinubre good. Dato dito pero kubre-kubre libo. Ha? Unsa man na pangutan ana dung oy? Wala ra ko. Paano lang ba?
Nga naman kay daddy akong tawag ni siya, no? Kuan man na siya dong. Kana siya, parihara nagmining ang tanan. Naman kay mga dato nga mo tawag ra og nanay ug tatay sa ilang mamagpapa. Ya mo na nga. Mami ug daddy lang sa damang gigamit. Ya, mga to na to kay napatay paliton. Ang sa dito po nito. Magpalit og pagkaon. Taasa. Ibuye. Kapi. Ito taasa. Asa ning jogging ato sa bante ay. Ninduta ni Jiging ay. Oh, muragaan kaya akong paminaw na, muragaan kaya akong lawas. Brad, Sunod, Brad. Sunod Domingo, Brad. di ako ng dialog. Kaya ilugan ko dialog. Sunod Domingo na sana. Oh, Ha? oh, jogging na po ta. Jogging na to, ganap. Oh, nindot kay Brad kay. Ano man? Makagaan kay skuan ba lawas mga mag-jogging ta. Labi na magkasabay na tunga. Nagkuan lang ba? Ay, kuwang kasingot, kuwang kasingot. Kuwang kasingot. Na, Daya dali, ba? Nindot kay. Nindot Jogging. ba? Oh, Nindot nay. lang. nindot kayo ba? Na yung mga chicks. Oh, gana! Unya ka na sa nasa ka ng mga macho. Singot. Dili lang singot. Bubo naman na mo, Brad. Para, Sa to? ay, Chicks? Nagisgot-hisgot pa mo og chicks? Ha? Ha? Wala mo maghisgot og unsay atong sudanon karon? Nagisgot pa mo og chicks? Ha? Na. Papa may sudan nga to sa rep. Nahurot na di ay. Ay! ang karne. Oh, Ang ka! kami Yan sa yan rep. ni dialog ha? Ang sudan sa rep? Tingog, Brad. Oh. Ako magtingog. Uy, wa mo kita ng rep na to? Oh. Dugay tanang rep oh. Tulo ka buok 2017 pa na naguba. Hangtod karon wa mailisim ingog og naisud ang rep. What is sudan, eh? Hoy! Tingog man ka. Rep day na, amin ako higdaan na. Hoy, ikay bahala sa atong panihapon karon ha. Ikay bahala sa sudan. Kay naatay mga bisita ron, mga dagkog kaon, mga dagkog lamoy. Ikay bahala. Bahala na ka diya. Si dagko kaon, Brad. Bihap po doy. Bihap. Grabiya sa manulti si mong sawa, Brad. Brad. Dagko mi kaon. Rabiya sa to, dagkog kaon. Di, kabaw, may mauaw. Kamo biya mi mawa, Brad. Ganina bitong gahapon bitaw, tanawa ko nahurot. 3 ka kilo, bugas. Nakuha. Dili. Oh. Dili ma, Brad. Nana. Bisag yung nana na akong asawa, Brad. Pero buutan na siya, Brad. Ah, say buutan. Buta na to. Buutan to yung masawa. Mo na to buta ni mo. Mo to yung buutan ni mo. Usa na maldita ni mo no? Mo to yung buutan ni mo nga. Hasta kami giboy-boy. Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Lima ka, dagko mi kaon. Ay, paginana, Brad. Kagamay mo kaon 3 ka kilo sa usa ka adlaw. Oh. Kagamay ana, napanay ka ikog kung di mi maikog na na kilo. Oh. Unya, huwag ka mo problema sa kanunok, ma. Brad. Oh, Nakakadiya, Brad. naamon ko diri. Allah. Pero kini nga ko, pang negosyo ni. Ikaw ni, nakadiha. Samot, negosyo ni ako asad. Unsa man din negosyo ninyo? 5-6. Saman. Utang ka? Oh. Kung naaba niya, utang ko. Utang nga. Utang nga ni. Pila man? Palit ako konsumo. Utang mo na to. Oh, batang, pila man? Ayun lang utang ay, prenda natin masawa ay. Kasi Isa matawad mo na to. kung madawat na to. Ate na to matawad. O sige. Ayaw taon to, iprindaw, kay buutan na kay taon to. Mo na buhutan ni mo. Butan, tapta. Dali na. Mamalit na taksudan. Mawama ko. Oh, human na. Wala lagi ka lagi. Human Tana lagi. Dali na. Tana lagi. Hoy! Unsay prenda? Unsay prenda? Unsay may prenda? Ha? Ay, prenda to na mo ang Ay, atong. wala man. Patakam lang. Patakam lang ka. Amo dali ko. Saan naman niyo eh? Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala
nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.